everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Nagya-ya ka lang! Psst. Oh, ay ko gilaki-laki ha? Kaya musamot akong kalagot mo! Hilom lagay! Masagpaan na kita karon! Tarungan ang imo ito. Tingalig makita na sa kaniin nga nagilak. Dili na ako magpagkita niya. Magpatuol akong natuog na. Sige. Mas mayo pa. Animal kinipihan na. Ablihin na lang aron dili na masaba. Tingali makadungo pa sa attorney. Napag-apil-apil diha. Tuog na. Nana! Wapas at torniro na eh. Mi at ang palungod bihan na eh. Mag-inartista na lang ko ini. Sensya nakatuog na mi. May ni mo na. Nakatuog na jud ka. Samtang ako, murag uplok nga di ko makatuog sa kasakit sa akong tiil. Rona? Maayo ra nimo. Anhiman ka. Isa ka pagod ka nga. Niyo pag magari ng imuti ka. Di ko makatuog. Patipunan na lang ko ninyo di api. Lobo ka? Pues, kuyugi ko dito sa akong quarters. Laay kay ko dito. Ngulungul kay akong tiil. Way ni atiman ako. Pagsapa, tingaling doon ni makabantay. Rona, kanaog na ka. Sige na. Sakit lagi kaya akong tiil. Di ko kalaka. Baby. Asahon na, di ka pa yung sa imong quarters, pre. Kana. Ay, kana pa. O ba nila lang yung ugtog dito, Ay, pagsapa. Namiss na ba na ako ni? Kining imo kong alsahon. Sige lang, mas kay padung na tagkanaog. Tingaling, musipiat ko sa kong lakang. Matagat kong kasakdanan. Pues, mauni akong challenge ni Moron. Sa challenge. Rona, gilok na. Gilok di ay ha. Bi, pa ako na ko imundunggan ha. Na? Sakit ka, gilok. Ikaw ba? Bukat ko nga, maabutas imong kwarter. Ay, patasakdanan. Umta-umta. Pues, anhin na lang tati niya sa hagdanan. Sige na, palahisan ba? Sa, wiro na. Di ni ato ang mansun, ha? Oh, mas challenging, di ba? Oh. Sige na ba? Ano lang ta sa hagdanan pa? Sige na. Ay, naunsa man ko eh. Ganong di mo ko makatug. Ay, murag na is something ko kay pahog unsa. Tan-awon ako ang monitor. Dana lang sang check kung na-function ba ang tanang CCTV camera. Asa na to akong cellphone? Ay, nara. Clear ang front area sa mansion. Ang gilid. Ang likod. Okay. Wala problema sa palibot sa mansion. Ang sasud na sadka. Oh. Uy. Usa man na naa sa hagdanan. Pipi. Akong i-zoom. Oh my gulay! Ang mga kalag na nagkondinar na asagdanan? Nag-unsaw na sila diha. Ha? Mga salbahis ay. Karon lang o. Wa di ay may kahadlo ka. Dinhit pagyud sa akong mansyon. Mag-ismiringhoy mo? Ha? Karon lang mo. Oh, ang sarap. Okay, di ba? Ito sa no. May punto ka. Murag mas thrilling.
mas excited to ang atong buhaton kon anita dinhi. Lucky! O sige na, ipahilo na nako. Lapad bitaw ni hagdanan. Pero kwan, ang ako lang ba? Wala lagi makapantay na to. Nangatog na rin sila. Mingaw na kaayo, oh. O sige na pa. Sige. Inayon natin ipahilo na kay tingali. Maligid ka sa ubos. Okay, sweetheart. Naginam-inam na kayo ko. Klaro man. Ikaw di ayaw, ah. Wago taon. Kakit-kito na kay kunimo. Sige na. Kit-kita na dayon ko. Pero kwan, ang ako lang. Nasipagsigig pero diya pa. Napagsigig istorya. Sige na. Okay, sige. Dalion na nila to, ha? Sweetheart. Uy! Maron! Ano, maman? Tabangi ko yan! Yan! Ang... Kita mo! Pakadungog ka na ako? Ryan! Patay, nigawas na si Irene. Tingaling magkamata si attorney. Laki. Usap mo na to, ani. Bangon dia, bangon. Sige, bangon. Tabangi ko yan. Sakit. Oh. Ala. Ganito mo. Hala. Nakabata rin si attorney. Nakabata na. Diri ka! Usap mo na, ani. Uy! Oh, Honey, ikaw na? oh, Nahagbong ka? oh, Uy! Ganun na hagbong man ka. Attorney. Oh. Han, nga nahagbong man ka. Kisa man itong nanuktok ganina. Ay, kadot sa kay nakuyawan pa ni si Ryan Irene. Tabangan na itong pabarog. Dali. Uy! Attorney, Sorry. attorney, hinayon lang na to. Sorry. Isakitan siya. Oh, nalabdot ako. Sige. Ako na lang ipabarog niya, Irene. Masa di ay ang kahitabo? Ngano di ay na... Uy! Angel, pag-iingay! Hala! Sorry! Hala na, usa din is Ryan. Nahagbong sa hagdanan. Hala? Oo ba? Abi, ako na lang pabarog niya, attorney. Ayaw. Angel, ako na lang. Ako na lang lagi. Sibog mong duha. Ako lang! Saman. Inaya, attorney. Inaya lang. Okay. Gihinay ra. Gunit ang nako. Aha. Makalakang na maghagapaingon sa sofa. Hinay lang. Ako na lang asahon siya, attorney. Kanaograman ko niya. Ayaw lang. Ayaw. Si attorney lang. Attorney. Uy. Ha? Aw, okay. Si attorney na lang. Pero pwede ra magiruntag ako lang ba? Si attorney lang lagi. Uy! Gay. Hinay laglakang ha. Paingon sa sopa. Okay. Hinay lang. Okay. Aha. Han, sakit kaayo. Unsa man yan? Dadon na lang ka sa ospital yan? Ay, pwede ra na dili pa hospital, attorney, oy. Dadon lang na to si attorney. Kinahanglan pa biyog ka i-hospital, Ryan? Ayaw. Ayaw na lang, attorney. Pero Han, Ayaw lang ka ay kabalaka na niya, Irene. Nakuyawan naman na siya. Di ba, Ryan? Oo. Yawan ako. Attorney, pasensya na, attorney, ha? Na-disturb mo na hinaw ng imong pagkatog. Sorry kang kayo. Way kaso. Sige, biyaan sa tamo ha. Uy, kining unsa man pagsakay ning Ryan? Bitaw. Diha lang una na siya sofa, attorney, oy. Okay raman ka, ha? Okay. Wala problema. Sige. Kuyogin na lang ni siya din ni Irene. Diyan lang kahigda, ay. dili ra ko mahigda. Magbantay ra ko niya. Okay. Sige, mobalik na ko sa akong kwarto kay tuwap sa kuya ati Manon. Ngano ka, Ryan? May gusto ka isulti? Angel? Wa ko isulti. Wa di ay? Sige. Excuse ninyo, ha? Ati Manon ko tong tuwa sa akong kwarto. Angel. Ngano? Naon sa mangkahan? May problema ba? May problema, Ryan?
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.